Juan Kapitulo 3. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutan-on, og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita, og nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe, nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, og sa walay sukod, ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, ug itugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan.